Atong gipasalamatan ang mga nagsunod pinagi sa pag-subscribe nining maong channel para nga updated mo sa mga video nga ato ang ipagawas. Sa mawala pa naka-subscribe, palihog sa pag-subscribe nining maong ato ang channel para nga makasunod kamo sa ato ang mga topiko nga atong paghisigutan may labot sa mga issues and concern mahitungod sa mga practices karon sa kalibutan kung nauyon ba kini sa kasulatan. Gumikan kay karon mga higalaw igsoon kung imuhang susihon sumala pa sa giingon sa atong manuluwas diya sa Marcos 12:24 nga ang hinungdan nga mga sayop ang tao. Masayop ang pagpanudlo, masayop ang mga doktrina, mga higalaw igsoon, masayop ang mga binuhatan gumikan kay walay kasayuran sa kasulatan. So mao kanay usa sa mga rason ngano nga masayop no ang mga buhat sa tao sa iglalantaw sa ato ang makagahom. Kay kung kita ray mo hukom, kung ato arang mata mo mulantaw mga higalaw igsoon, makaingon ta nga kini ang ato ang gihimo maayo ra. No? Pero sa iglalantaw dahil sa ato ang makagagahom, kini siya usa ka dautan. So unsa may ato ang gitawag og kini ang basihan, standard nato mga higalaw igsoon nga matarong ang ato ang ginahimo or ang ato ang mga doktrina nga ginatudlo mga higalaw igsoon kun dili ang kana nga basihan mao gayud ang kasulatan. So para nga updated mo kanunay sa ato ang mga videos may tungod sa mga pagtuki sa mga issues and concerns, mga practices karon sa kalibutan, kung atong i-evaluate kini siya may kaligson, sumala sa balaan nga kasulatan. No, so karon mga kaigsuonan ko sa dili pa di kita mo sa dili pa ko malimot ang atong previous nga video. Salamat ta sa mga corrections. Natay correction atong previous ato nga video may tungod sa leap year. Ang leap year mga igsuon, dili kini siya every 3 years mahitabo, kundi every 4 years. Kada upat ka tuig. Kaya ang ato ang nalitok manggod dito sa una natong video. Nya wala na to siya na edit mga minahal ako nga mga tiglantaw nining ato ang channel. Every 3 years ato ang nalitok din no. Unya every 4 years kini. So correction lang. Correction nato sa previous nato nga video. Ang leap year mahitabo every 4 years. Kana siya mga igsuon. Every 4 years. No? So salamat atong pasalamatan dahil si Sister Leslie Bernadis nga nakabatikod sa pag-meet lang nato sa every 3 years, every 4 years kato siya. So salamat igsuon Leslie sa pagpahinumdom nga doon na kitay mga sayop no. So digid kalikayan mga igsoon. Salamat kayo sa corrections. No, I stand to be corrected. So salamat kayo. Karon mga minahal nga mga tiglantaw, ato ang paghisigutan usab ang usa sa mga sikat kayo nga mga practices nga kadaghanan gyud sa mga nagkanlain nga sikta sa Kristyanismo nagtuo nga ang atong manuluwas na banhaw sa adlaw nga Domingo. So mo ka na nga ato ang tunan. Ato kini siyang i-evaluate sumala sa kasulatan kung Domingo ba gyud, tinuod ba gyud nga Domingo na banhaw ang ato ang manuluwas. No? Unya gitawag kuno nila kini og Easter Sunday. No, Easter Sunday. So sikat kayo nga celebration last Sunday mga higalaw igsoon. So ato ni siyang i-evaluate, no? Dili ni siya ingon nga nang hilabot kun dili ato ni siyang i-evaluate sumala sa kasulatan kung husto ba kini, no? Husto ba kini siya nga mga pagtulunan mga higalaw igsoon nga Domingo na banhaw ang ato ang manuluwas. Kini siya gituuhan sa kadaghanan gumikan sa teksto diha sa Matthew 28 mga versikulo 1, 5 ngadto sa 6. Matthew 28, mga versikulo 1, 5, dahil nga sa 6. Naingon maguna sa diya sa maong teksto, mga
minahal nga mga tiglantaw nini ato ang channel. Sa Matthew 28:1 ningon siya, unya nilabay ang adlaw nga ipapahulay sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa 5 ngadto sa 6 ningon siya diha nga unya ang anghel niingon sa mga babayi, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Yasua nga gilansang sa kahoy. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala sa gayod sa iyang giingon. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. So paglantaw mga higalagsoon sa duha ka Maria dito, unaligid na ang bato. Wala na dito ang atong manuluwas. Unya gumikan anang wordings nga nag-ingon nga pagkalabay sa adlawng ipahulay sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo. Nito o gipatuo o gitudlo sa mga kaygalaan nato nga mga nagkanlain nga mga sikta sa Kristyanismo nga nabanhaw kuno atol sa adlawng Domingo. So muna kini siya ato ang tun-an mga higalagson. Ngano nakaingon sila nga nabanhaw sa adlawng Domingo? Gumikan aning wordings nga sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo. Higala og isuon kini siya na nga event sa kasulatan nahitabo kini siya didto kini siya sa Israel. Atong i-consider sa atong pagtuon sa Biblia, atong i-consider ang kini ang gitawag og settings niini kun hain kini siya nahitabo. Higala og isuon nahitabo ni siya didto gyud sa Israel. So kun imo lang tawon kini nga mong teksto higala og isuon sa English, kanang word diha nga pagkakaadlawon dito sa English is dawn kana, dawn. Kung imo lang tawon ang meaning sa pulong nga dawn, higalaw isuon, sumala pa sa kini ang Cambridge Dictionary. Ang meaning sa dawn sumala sa Cambridge Dictionary, nag-ingon sa dinhi, the period in the day when light from the sun begins to appear in the sky. Kani siya nga definition mga higalaw isuon, sumala sa Western principle. Western kini nga definition. Higalaw isuon. The period in the day when light from the sun begins to appear in the sky. Nga sa ato pa ka ng inugsilang, dayong silang sa adlaw. Mo ka na ang dawn. Pero sa Eastern principle, higalaw isuon, dito sa mga Israelitas, Eastern principle, ato ang kwaon higalaw isuon, ang dapit, kundi kini siya nahitabo. Dito man siya nahitabo sa Israel. So ang prinsipyo nga atong i-follow, higala igsuon, dito gyud ta magbase pod sa Israel. Tungod kay dito man siya nahitabo. Dito sa Israel higala igsuon, ang meaning sa maong gitawag og dawn, mao kini ang na sumala gyapon sa kini ang Cambridge Dictionary. It is the start of a period of time. It is a start of a period of time or the beginning of something new. It is a start of a period of time. Sinugdanan kini sa usa ka panahon or mao kani ang sinugdanan sa bag-o na usab nga kapanahonan. Muna kanay sige tawag og dawn, higalaw ison. Unya sa uban pa nga mga meaning sa Biblia o sa kiniang sumala sa mga dictionary, ang other meaning higalaw ison sa word nga dawn is break of day or break of the day. Break of the day. Mao kana ang meaning sa word nga dawn. Higala og ison. So ang Eastern principle or definition sa word nga dawn didto sa mga Israelitas, it is a break of the day or the start of a period of time. Higala og ison. Kanus aman magsugod ang the start of a day or break of the day sumala sa Hebraic principle of time reckoning. Higala og ison, magsugod kini gikan sa usa ka pagsalop ngadto sa lain nga pagsalop. Mao kana siya higala og ison ang kaniang pagbantay nila sa usa ka adlaw.
Nagsugod di siya gikan sa pagsalop ug matapos hangtod na pod sa moabot ang pagsalop sa usa ka adlaw. Mo na gitawag og one day nga reckoning. Sumala sa biblical principle. Kana siya higaligsuon ang atong i-follow tungod kay kini nga panghitabo diya sa Biblia nahitabo siya didto sa Israel. Ang ilahang mindset higaligsuon sa mga Israelitas, ang ilahang dawn dito is break of the day, magsugod pag sunset. So, karon another na kini ang referensya nga nagpamatuod. Sumala sa maayong balita Biblia higaligsuon. Sa listahan sa mga pulong, kung imong lantawon ang word nga adlaw igpapahulay diha. Mao kini ang definition sa adlaw igpapahulay. Ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado sa mga Hudyo. Magsugod kini sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes ug matapos sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Matapos kini siya higaligsuon pagsalop sa adlaw Sabado. Pagsalop man ng adlaw Sabado, magdiha na magsugod ang gitawag og pagkwenta sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. So kanang pagkakaadlawon diha nga word higaligsuon sa Bisaya, sa English dawn, break of the day kana. That is the start of the new a day of the week nga mao ang Sunday. Mao kana ang pagkwenta pagsugod sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Pagsalop di ay kana sa adlaw diha sa Sabado. So klaro kayo higaligsuon, sumala sa Hebraic faith Hebraic faith principle of time reckoning. Ang kanang pag-adto sa mga duha ka Maria dito sa lubnganan ni Yahshua mga higaligsuon. Naatol kadto siya sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Modoy sa pagsugod og kwenta sa adlaw nga Domingo. Muna sa break of the day, muna dawn didto higaligsuon sa Israel. Didto man nahitabo. So didto nato higaligsuon sundon kung unsay pagkwenta nila sa panahon. Dili ang pagkwenta sa mga western countries. Higala og isuon. So mo na labing matuod diha. So karon another nga referensya nga nagmatuod nga ang break of the day nila dito is sunset from sunset. Sa Leviticus 23:32, ang basihan mga higalagsuon sa pagsaulog sa mga kapistahan ni Amang Yahweh usa pa nga tinudlo nga panahon diha sa kasulatan, magsugod kini siya pagsalop ngadto sa pagsalop. Ang example diha is ang pagsaulog sa Yom Kippur, kung gitawag og pagpuasa. Magsugod kini sa alas 6 pag sunset ug motapos kini pag-abot na usab sa lain na usab nga sunset. So mao kana higala igsuon ang break of the day sumala sa Hebraic faith of kini ang time reckoning. So karon didto di ni siya nahitabo pag human gyud pagsalop kanang right after pagsalop sa adlaw sa Sabado mo toy pagduaw sa duha ka Maria didto sa lubnganan. So atong lantawon mga higala igsuon, atong i-check kung tinuod ba gyud nga Domingo na banhaw ang ato ang manuluwas. Unsa may basihan higala igsuon? May tungod sa pagkabanhaw sa ato ang manuluwas. Sumala sa giingon sa atong manuluwas diya sa Matthew chapter 12 verse 40. Kapitulo 12 bersikulo 40 sa Matthew. Ningon siya diya. Sa mga sihunas, tulo ka adlaw ug tulo ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda. Dito sa dagat. Tulo usab ka adlaw ug tulo ka gabi ang anak sa tawo sa ilalom sa yuta. Atong usbon ang pahayag diha imo makita sa kapitulo 12 bersikulo 40 sa Matthew. Higala igsoon. Sa mga sihunas, tulo ka adlaw ug tulo ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda sa dagat. Tulo usab ka adlaw ug tulo ka gabi ang anak sa tawo sa ilalom sa yuta. Karon mga higala igsoon, ato ang kwentahon. Alang sa ikaayo sa argumento, atong uyunan sa walay pagtugot. Kay sumala pa nila Bernes kuno
namatay ang atong manluluwas. Atong kwintahon. Arithmetic, simple arithmetic. No? Simple arithmetic. Bisan grade 1, makabalo mo kwenta higalag suon. Mo plus plus ato ra i-plus plus. Simple arithmetic. Kung matutal ba nato og tulo ka adlaw og tulo ka gabi ang atong manluluwas dito sa kinapusuran o ilalom sa yuta before siya nabanhaw. Okay? So, alang sa ikaayo sa argumento, atong sakyan apan dili nato uyunan, no? Ato ang kwentahon mga igsoon. So dire ta. Kani ang ato ang kwentahon. Ingon sila nga Bernes kuno atong sugtan. So sa alang sa ikayo sa kani ang argumento atong sugtan Bernes. Nabanhaw kuno og Domingo. Sige atong lang tawon, ha? So kaning Bernes higalag igsoon kani Friday. Bernes diri sumala sa Hebraic principle of time reckoning. Magsugod ang ilahang pagkwinta sa usa ka adlaw pagsalop. Sa to pa maguna ang gabi ana. Maguna ang gabi. So anang alas 3 sa Bernes kani. Alas 3 kaning white kaning ako ang kaning puti mga igsoon. Kuan ni siya. Adlaw ni sa nga bahin sa Bernes. Kani siya mo ni siya ang gabi nga bahin sa Bernes. Kanya pagkahapon ani mga alas 3 mga igsoon kani alas 3 dire. Kuan ni siya. Mo ni ang panahon diin namatay ang atong manluluwas dire alas 3. Unya gidali-dali man to pagkuha ni Jose ang patayng lawas ni Yesua dito sa kahoy sa istaka. Tungod kay dili na siya gusto nga maabtan pa ni pagkaugma tungod kay pagkaugma to Heidi Sabat kato. Dako kato nga adlaw ipapahulay mga higalaw igsoon. Nga sa ato pa dili to ordinaryo nga ipapahulay. High day Sabat kato, no? So gidali-dali pagkuha ang patayng lawas ni Jose nga di gyud maabtan og salop sa adlaw aning pagkasabado. Kay mom din pagsalop ani higalaw igsoon, diya na magsugod ang pagkwenta sa adlaw nga Sabado. Kani pagsalop. So pagsalop adto nalubong na gyud ang patayng lawas ni Yesua dito sa lubnganan. Pagsalop higalaw igsoon. So wala pa gyud to kasalop kay dili man gyud to pabuton nga mosalop ang adlaw kay pagsalop sa adlaw magsugod naman na ang gitawag nila og Heidi Sabat. Wala naman ay bisan usa nga obra nga pagahimuon. Lunlon naman gyud nga pagpahulay didto higalaw igsoon. So pagsalop ani mga higalaw igsoon, nakalubong na gyud ang atong manluluwas. Sabado sa gabi. Pagka Sabado sa hapon, mga higalaw igsoon, pag-abot og Sabado sa hapon, usa ka gabi o usa ka adlaw na ang lawas sa atong manluluwas didto sa ilalom sa yuta. Usa ka gabi ug usa ka adlaw na pagka Sabado sa hapon. No? Pagka sumad atong iyang pagkalubong. Unya, pagka Domingo sa hapon, mga igsoon ug mga higala nako. Pagka Domingo sa hapon, duha ka gabi na siya ug duha ka adlaw. Duha ka gabi ug duha ka adlaw. Unya karon kay ilaha man ang giingon nga Domingo man kuno siya nabanhaw. No, kay sa kadlawon man kuno to niadto ang mga ang duha ka Maria dito. So kung sakyan nato, dili nato uyunan. Nantawa kung sakyan, kung sakto pa ang giingon no nga nabanhaw siya og Domingo. Pila ra man siya ka gabi. Nabutang ra siya higalaw igsoon og wa gan siya kabot og duha ka gabi, no? Wa gid siya kaabot og duha ka gabi kay ang time reckoning ana ang Sunday ani kanang pagsalop sa adlaw. Pagsalop sa adlaw ato mo man to ang pag-adto nila sa lubnganan anang Domingo. Mga higalaw igsoon. So, pag-abot nila dito wala naman si Yesua. So nagpasabot nga wa gyud siya nakaabot og duha ka gabi. Perting layuat nya kay 3 days and 3 nights man siya didto sa ilalom sa yuta.
So nahimong bakakon ang atong manluluwas diya sa Mateo chapter 12 verse 40. Mga higala igsoon. No? So kanos aman siya mo tangkod og 3 days and 3 nights. Dinhi na siya mo tangkod sa Lunes sa hapon. Lunes sa hapon na, Monday sa hapon. Pag-abot sa Monday sa hapon, diha na siya mo tangkod og 3 days and 3 nights. 3 days and 3 nights, Lunes sa hapon na siya mutangkod mga higala igsoon. Osbo na to og kwenta. Pagsalop sa Sabado, usa ka adlaw ug usa ka gabi siya. Pagkasalop sa adlaw Domingo, 2 ka gabi ug 2 ka adlaw na siya. Pagkasalop sa adlaw nga Lunes, tulop na siya ka adlaw ug 3 ka gabi. Nga sa ato pa kun sakto pa lang unta mga higala igsoon ang ilang giingon nga 3 days and 3 nights matunong nga Lunes na banhaw ang atong manluwas. Kung ato yung subayon ang giingon sa atong manluluwas nga 3 days and 3 nights siya dito sa kilala pusuran sa yuta. Unya kay kung tugutan nato nga Domingo, wala man siya nakaabot og 3 days and 3 nights. Alang-alang gani siya 2 nights. Alang-alang po siya 2 days sigala igsoon. Wa gyud siya natunong sa kasulatan. Gihimong bakakon si Yaswa kung imong tuuhan nga Domingo siya nabanhaw. Kay wala siya kaabot og 3 days and 3 nights sa ilalom sa yuta mga higala igsoon. So di modo nga kining pagsugat nila sa pagkabanhaw sa Domingo null and void kung ang atong sundon ang balaan nga kasulatan. Pero kung ang imong sundon mao ang sugo sa tawo, kana mga higala og igsoon, pwedeng may sakto. Pero kinsa may ato ang sundon? Ang sugo sa tawo o ang sugo sa atong langitnon nga mahan? So ikaw ray magpili ana. So salamat sa mga paglantaw, hinaut-unta nga doon na kamoy nakatunan sa ato ang nubo nga explanation may tungod sa pagkabanhaw sa ato ang manluluwas. So katong wala pa naka-subscribe, ayaw kalimot pag-subscribe sa ato ang YouTube channel sa Pobreng Teacher TV. Daghang salamat sa paglantaw.